batok mukat ba ni? Ate Kikay. Oy. Oh. Ara mga sa Kikay guys. Kami karon sa muang station dira sa 95.9 FM. Atangi din ninyo guys ang programa unya ni Ate Kikay 9 p.m. to 8 p.m. to 10:30. Oh, yes. Yes. Wala sa Tikikay guys. Ang mangkay nga wa pasukan okay. Hala, unsa man ang kuan na? Bungo at sa ulang. Bungot sa ulang. Muna ko no bungot ko sa ulang guys. Mo ang pinakagwapo gyud na model Ate Kikay. Ano yun? Akit pud gamay. Pidati mayo. Ay, pidati mayo. Unsa to nga tawag nga kuan? Unsa to nga tawag nga pakyut? Ha? Unsa to nga tawag nga pakyut? Kidhat ni Ate Kikay. Asbadaw? Ha? Napay pa ingana. Yung mga Bisaya no? Mga Bisaya diha may pagpaminaw, mayong hinaot nga katsyon nimo sa tuang station 95.9 FM and paki-subscribe sa to YouTube sa tuang YouTube channel guys. Oo. Video wala pamiligo ron no. Grabe ka. Tapot-tapot akong panit guys. Oh. Yung video kiss sa Ate Kikay. Kanta Ate Kikay. Ha? Kanta. Ano mong kanta? Tatangan ng headset para makadumugod mo eh. Ba? Dahil kang naminaw oh. Oh. Lala. Gusto mong kantaan na? Gusto mo ng kanta? Ako'y papalayo. Ako'y papalayo. Ako'y papalayo sa piling ng iba. Muna sa Ate Kikay guys na guwapa kayo. Guwapa kayo guys. Medium